Hello mga ka-listeners, maayong hapon o ang oras alas 5:40 mga ka-listeners no nya. Mag-upload nito ako sa drama nga ang Kalag Nicolas Part 2. Ang problema kay na failed ang pag-mix kay na full storage. Muna nga advance naman ko video karon daan aning drama nga ikaw nga akong kinabuhi part 4 na kay para unya human ani mang delete pa ko para makamix ko sa ang Kalag Nicolas dayon kini ang sunod para makuan jud mapaminaw ninyo no nya. Good news kay naayo na gid nako ang Huawei nga cellphone nga naguba mga ka-listeners no nya. Ako lang ipakita ninyo akong vlog no sa pag-abot sa akong order nga battery sa battery ani no. Apil lang ako to upload no sumpay ani ang vlog nako sa pag-abot sa order sa battery, sa USB port, sa screw, sa katong mga unboxing nako aning gamit ani pag-ayo ba no nya nakoy na video sad sa pag-ayo nako pero naka time lapse lang kay di na makaya sa memory no kay full storage. Ako lang ipakita ninyo para makita sad mo ba nga yun sa pag-ayo nako taka-taka ra gud. Tama ka listeners no. Naayo na gyud so makabasa na ako sa inyong comment og nasipyat pa pag-ayo mga ka-listeners pertig yung arkansiha no kay gawas nga nakagasto nag battery, USB port, papilit, screw unsa pa daha nya mapalpak pag yun gayo pagka di malas gyud pero nasultian gyud kaluyas Ginoo mga ka-listeners nasultian gyud kay na success ang pag-ayo no. So makabasa na ako sa inyong mga comment diri no mga ka-listeners di na ako magsuwat-suwat pa nya karon magbasa ko sa comment no na amay nag PM no sa ako ang Facebook no magpa shout out siya so siya lang akong unahon magbasa mga ka-listeners no. Shout out ni kuan ni Harsh Hills no. Naminaw ko na siya sa drama nga mga asoy no mga asoy ni Kuya Goliath ug sa ako mga drama diri sa Jan Radio ug sa Jan Kent Anuta no nya. Yun siya idol pa shout out ko sa next episode sa ikaw nga akong kinabuhi part 4 silent listener ko nimo diri sa KSA almost a decade hihi. Akong true name idol Margel Mendoza nga taga Buoy Tagbilaran City Bohol no? Taga Tagbilaran ay siya de silingan din namo ni kay taga Bohol mga ka-listeners no nya. Shout out nimo Harsh Hills no. Salamat sa imuhang pagsunod ug paminaw sa mga drama nga akong gi-upload no. Daghang kay salamat gid kay makatabang gyud inyong pagtan-aw sa tong mga drama no kay ako pangayunan ninyo nga suporta kaning ayo escape ang mga ads no bisag mugbo lang ads para natay ikapasuporta ba makapadayon taog upload pag mga drama no. Unya shout out po ni Amorlina Alcala no. Salamat kayo sir Amping Perme. Salamat Amorlina Alcala no. Nya si Noel Bituya. Thank you so much idol sa pag-upload og mga drama amping sa kanunay. God bless. Salamat Noel Bituya no. Nya si Maristel Humawan. Salamat sa lain usab nga nindot nga drama dol. Mao na pod ni ang atangan among atangan dol. God bless you always idol. Salamat Maristel Humawan no. Nya si Jean Ruiz. Thank you idol sa pag-shout out lipay kayo ko. God bless og amping permi. Salamat Jean Ruiz sa kanunay nga pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Isim. Finally, new drama idol. Salamat idol sa imong kakugi. God bless us all. Amping mo tanan, keep safe. Salamat kayo Isim no. Nya salamat kay sa imong gihatag nga pangpalod no. Mao na itong gigamit ro no kani imong gihatag nga pangpalod no. So mabot man nig duhang buwan tingali kay ako man gi kuan no. Gi budget. Salamat kay Isim no. Nya sa imong kanunay pagpaminaw no. Nya si Aisa Akolsabi. Isa Alcosaibe admin salamat murag similar sa drama nga Saag nga Paraiso bago pa lang ko nahuman sa ang gugmang buta here in Oman no? Salamat Isa Alcosaibe no sa imong pagpaminaw sa itong mga drama no. Nya si Roxanne Cruz thank you sa kanunay lods mo isa pa yan Roxanne Cruz no. Nya si Mirami Minalis kini na pud akong paminawon kay sinulat ni Ma'am Generica Bidad nindot jud ni
Salamat sa pag-upload sir, ganahan ko maminaw sa imong mga drama kay maayo pagka-edit, kumpleto og taas kada episode no. So naminaw ko no siya sa ma-reveal sa kagabi no. Salamat Mirami Minales no. Unya si Roxanne Cruz, thank you sa kanunay Lods. Salamat Roxanne Cruz no, way sa payan. Unya si Isa Alcosaybi admin, salamat mo nabalik na kong basa no. Salamat Isa Alcosaybi. Unya si Jocelyn Patalinghog, salamat sir, way sa payan Jocelyn Patalinghog, salamat kayo sa pagpaminaw no. Na si Edwin Pancho, mao jud ni gihulat boss dyan, part na jud ta, nasa part 3 na jud ta. Salamat Edwin Pancho no. Nya si Amor Mio Karen, naka-heart na niyang comment no. Unya si Jean Ruiz, managid ko paminaw, salamat jud kayo idol sa always pag-upload og drama, God bless. Salamat Jean Ruiz no. Nya si Jing, salamat kayo sa kakugi og upload sa mga drama idol dyan. While nagtahi mi diri sa Malita Davao Occidental, naminaw mi og drama. Salamat kay Jing no. Nya mag-practice na pug tahi kay nana ko ay hand sewing machine no. Ako pa ning practice sa ni paggamit no. Nya si Miss Cherry, salamat sa pag-upload dyan. Gimingaw na ko og inom anang kape nga mais, missing the oldest sa bukid sa Bohol. Kanunay naminaw sa imong mga upload diri sa UK. Amping o God bless. Salamat Miss Cherry no sa imong pagpaminaw, taga Bohol di po ni si Umay Cherry no. Nya si Ayuser may nakabutang ani nasa i-comment nga salamat idol sa upload. Shout out ko sa Baser Mulods, dili kabalo mo sabot ka maayo di duklon. Dudong Norbaw di ay ni Lods. Dudong Norbaw no, shout out no. Salamat idol sa pag-upload sa mga sa drama. Shout out idol sa Urbano Family. Salamat no. Shout out sa Urbano Family ko no. I-shout out ni Dudong Norbaw no. Nya si Jean Ruiz Japon ni manag nabalik din eh. Si Mary Ann Rostria, salamat boss kay napod kay na-upload nga bagong drama. Sinsya na di na ko halos maka-comment kay busy na kayo ko, pero maminaw lang gyapon ko pirme og dili mag-skip sa ads. God bless boss. Salamat kayo Ma'am Mary Ann Rostria no sa imong kanunay pagpaminaw bisag labihan ka busy no. Ya, salamat sa dili pag-skip og ads no, makatabang na ni mga matigom na tong mga sintabo santod nga maabot og $1. May na lang no, natay mga matigom-tigom. Salamat Mary Ann Rostria. Nya si Hanalin, salamat sa pag-upload Lods. Away sa payan Hanalin no. Nya si Tima Kuli Mundihar, hi Lods. Salamat sa pag-upload. Si Peg Ubasa no. Hi Lods, salamat sa pag-shout out, always listening sa imong mga upload nga drama Lods. God bless. Salamat Tima Kuli Mundihar no. Nya si Luz Minda, thank you dol sa upload, lingaw gyud mi dire. God bless and take care always. Salamat Luz Minda no. Nya si Noel Bituya, thank you so much idol for uploading og mga drama. God bless. Salamat kayo Noel Bituya no. Always yun si Noel Bituya. Nya si Aniel Bolhano, shout out dol, God bless you dol. Salamat sa episode 2 dol. Na episode 4 na po taron. Kay na-upload naman tong 3 no. Na karon 4 na ta. Nya shout out po ni ana pa ni comment si Noel Bituya no. Idol basin na kay drama nga ang title mihabo-habo na usab, love story ni Ophelia ug Samuel. So naa ako ning drama ha, pero dako ako ning trabahoon kay daghang copyright no. O pa ko kalugaran ni kay pretend daghang copyright ning drama ha, kay love story mo gud. Nya daghang kay music ba. O pa ko kalugaran ning trabaho no. Pero basin pon-pohon di lang ko musaat no. Salamat Noel Bituya no. Nya si Clotilde Dilandas, hello idol, kumusta na po kayo? Okay rin po no. Nya salamat ko kay naayo gyud na success akong pag-ayo re kong karaan nga Huawei no. Makabasa na ko sa inyong comment no. Si Julita Ungay, boss dyan naasad naanasad ko dire, tabok-tabok ra ko sa imong channel jud. Pa-shout out nasad ko, nahurot na nahog paminaw imong drama, mao gawat ko naghuwat ko sa bag-o. Salamat boss dyan. Salamat kay Julita Ungay no sa imong pagsunod-sunod og paminaw gikan sa Jankit Anota no. Diri na punta sa tuang Jan Radio. Nya Aniel Bolhano, salamat sa pag-upload dol. Next episode na po dol. God bless you dol. Mo na ni no ang atong next episode no, part 4 na ta. Nya si Adrian Benedicto, morning idol.
upload part 4 excited more sa ubang pang mga sumpay. God bless sa imong program. Shout out idol. Yeah, naana jud ang part 3 excited always in my daily work. Inspired kayo. God bless po idol. Salamat. Yedrian Benedicto, no? Salamat sa imong pagkanunay paminaw. Unya si Moto Bumbong Vlog. Salamat idol sa tubag sa kong pangutana. God bless po. More drama pa. Preferably katawanan. Hehe. Paborito ko tong mga comedy na drama mo. Salamat Moto Bumbong Vlogs, no? Sa pagpaminaw sa itong mga drama na si Mitch. Yes idol, naana ang part 3 always listening from Kuwait idol. Salamat kayo Mitch, no? Kanunay po kang naminaw kabantay ko sa una, no? Si Master Humawan, okay idol dyan. Idol dyan, salamat sa perming pag shoutout. Bisan dili kayo ko ga-comment kay busy kayo idol, pero gasunod gyapon ko sa mga upload nimo. God bless you always dol. Salamat kayo Maristel Humawan, no? Na si Ipanso atang na pod anibus dyan. Salamat kayo Ipanso, no? Nyabot na tag 11 minutes, no? Sa sunod na po ko higayon mag shoutout, no? Sa inyo, magbasa sa inyong mga comment, no? Napamtay vlog ipakapin ani sa aning human na kong istorya, no? So may balo lang ako daan sa mga di ganahan mo tanaw sa vlog. I-forward na lang ninyo dito sa drama, no? Para di mo sa tawag ni mabitin o pinaabot. Ang uban, para di po sa photo ng uban, no? I-forward niyo dito sa drama o paminaw, no? Balik ka lang yung tanaw itong vlog, no? Ay ako na ipakita ninyo na itong mga vlog po ba. Ipakapin na to sa ito ang drama, no? Kung ito mga ka-listeners, lantawan ninyo ang ito ang vlog sa mga di ganahan dito mo sa drama o paminaw, okay?
niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Hanggang may musika ako. May nanuktok sa puntahan. Ayaw. Ayaw, ma. Ayaw ablihin putahan. Muambak ko sa bintana. Di na ko gusto mo padakop. Ayaw ablihin ang putahan, ha? Muambak ko sa bintana. Besi! Oh. Agtapog ako gi-order! Ay, dini ka lang ha. Ang ako rong suki sa trapo. Kinahanglan mapabiling sira doon ang putahan, ma. Dong ayaw kud padha sa imong kainit. Madisgrasya ka gyud ni anang imong kalaki. Wamod ko manguna ko. Ginasmagan naman dayon ko. Ay, nganong dili ka man lang mo angkon nga kadtong imong crush na sad maoy nakaingon. Mahimo ba, ma? Di na mo sige balik-balik na ko. Gusto ko lang ipahinumdom nimo. Kaayaw pugsa sa pagkamot ang butang o kaha ang binuhat nga lisod mong kabuton. Abi ba na kong buutan siya? Abi na kong... Tungod kay nakahimo kag bulawanong buhat nga to niya? Gusto mong kalimtan nga may kaugalingon sabsi ang kinabuhi? Pero maayo kasi yan ako, ma. Iya kag yung ayuhon. Ayuhon ka niya sa pagtagad. Kay nauli mo man ang importante niyang butang. Unsa imong kalibutan nga dugay na niyang trato o baka bana na ginhinuon niya ang mikuha og migunit sa iyang kamot. Anak paminawa ko. Mituo paghihapon ko nga lahi ka sa imong amahan. Mahimong wa kay grado pero labaw pa sa may grado ang imong panglantaw sa kinabuhi. Mao ka na'y gamita dong rinan. Ang ligon mong prinsipyo. Makakita ka pagbabahay nga ikaw gyud higugmaon ug muunong sa imong kalisod. Gaw, may trabaho ka na niya. Ha? What? Sino ka gaw? Salamat ikaw. Asa mo kung mo pa trabaho na? Dinirigod sa ato. Ano yung akong trabaho din eh? Unya, kita may ako manager, si Telo Ding. Gano'n mo na kung si Tia? Iso ginapirmi ka eh, basta magatubang ngayon mo ha. Ang iyong sagong sungugon. Unsa may akong trabaho gaw? Kung maminyo nun niya, Miss Anali, mupalit ko gaw to. O ikaw mo akong pardaybon. Ako yung driver gaw? Sa imong bagkong auto? Ikaw lagi. Ikaw na niya mo drive sa auto sa higayon nga doon ay lakaw si Anali o ako tuas trabaho. Iyoy, kanindot. Kami kuyog Anali. Pero di ko gustong mong bugal-bugalan nga kung niyang asawa. Imo ka ng buhaton gaw na. Makauli kayo sa probinsya di oras. Ay, tao, di ko nabuhaton gaw eh. Gaw, kuan ba? Wa ka madlo ka mo pa drive na ko nga di mo ko kay baw mo drive. Mabiyudo kag di oras na. Tudlo ating drive gaw. Kuan na, gaw mo na importante. Murag bintaha na gamay. Kay, dali rin ko makatol gaw. Basahin mo lang kung tudloan. Sagdi lang gaw. Karon pa gani, tudloan ka na nako. Pag ganigay bagong auto. May nakita ako gaw. Ang kuwang na lang ang bayad. Pero ako na katudluan. Una na ko bayri ang maong auto. Ha, mayo na noon gaw. Lipay ko na balitaan mo ko da. Ha, makapangambog na kong pasakay ni Cherry. Unsa? Labs kayo gaw nga, magpasakay ko sa bagong auto niya, mag-atang si Cherry. Hindi na ako pasak yun. Si Anali ang gitagan-an ko sa mga auto gaw. Ay, nagasuko gaw. Binoarata ako gaw. Hindi ka musugot. Di mo sa ko mamugos gaw. Mupropose ko na ako sa kumahal. Sa higayon nga masugot na si Anali nga magpagkasalming duwa. Anak ko dayon kuhaa ang bagong auto. Tiya! Ha!
Di nagigil sige pangasaba na ko tiya. Ngano ka? Doon na ko i-work. Ilas, asam ko no be? Ano nyo rin? Ha? Sikang amawa gini mo ay. Nagsige na bitaw kong trabaho din eh. Bisag makalagot ka usahay. Kuha mo kong driver niya ko tiya. Ha? Unsa? Sige yun nga musugot siya nali nga mapakasal silang duha. Kuha kong driver ni Gaw Romel. Ako Romel na nun. Ni Gaw Jumel. Ha? Nya? Ako'y padrive siyang bagong auto. Ug ako'y maoy iyang padrive na sigbalik. Sigbalik. Oh. Taka lang bitaw ka. Pero, di ka masagot. Ano? Ano kami magbuti ah? Basta! Dili ko masagot! Ano? Pa, may toyo ko na si Jumel ni mo. Mamay na siya? Papa, uy. Marabag mas excited pa ka na ako nga minyuan ni Jumel? Anak, dako mangukog pagsalik niya. Sa mo kuno'y tuyo ni Jumel ako? Di siya sa sala. Ari apa? Sige. Musunod ko nimo. Unsa man ka na, Jumel? Manginbayad na ko ninyo, sir. May party sa mong opisina. O dananghid ko nga, dado na ko ang pamilya ni Anali. Kami yung tanan, Mel? Pamilya, Godi. Kamus papa ug mama nimo ug ang imong mga kuya. Hala, di kami mauwaw, anak? Anong mauwaw man ka, Nali? Mas proud din noon ka kay wa man kay ikauwaw sa mong boyfriend. Bitaw, Anali. Iuban mo sab na ko si Tia Luding. Mukuyog di ay si Tia Luding? Uy, nagtiya na ka sa tiya ni Jumel, anak? Di man siya musugot nga magmaham ko niya pa. Mayo pa kuno ko na tiya nalay akong isang tit niya. Clarix na di ay. Unsay Clarix? Nga, magkadayo na yun mong duha. Salamat kay sir nga. Mausap na imong una-una. Dili ko naman sa gidbuhian ang imong anak. Unya, sir, tambong mo sa mong party, ha? Why problema, Jumel. Dadun ko ang akong pamilya. Gamito lang na ko ang sakinan sa kumanghod. Ayaw lang, sir. Ipakuha na mo din eh. Pero si Anali, ari sakay na ko. Pa-drive-on ka ni Jumel? Drive-on ko. Sabi niya, pa-drive ka? Drive-on ka? Sa? May sulting agaw na ko. Tuluan ko na ko niya drive. Kay nasa pag-umpalit to ng auto. Sus! Ano naman? Pero nakakaadlaw ang bagong auto nga imong drive-ban, no? Wala, no? Donut si Grace. So Grace na nun. Balik ko na ka. Donut si Grace, the man under the mango tree, Cherry. Bisan giusap pa ni mo. Kulukoy gihapon ka. Hilam dela koy, oy. Maglisod kag drive. Kay mo awas man ang imong tiyan sa manibela. Tawa, sige, magkabugal-bugal ako. Lamparong niyo diyan. Unaw ron. Pero si Agaw Jomel, ha? Si Agaw Jomel, sali kinako. Imagine, ha? Ako'y mo drive kung may lakaw si Anali. Wala. Suko. Unsa? Maona. Way lami. Suko. Ano pa na maglako? Suko. Ano ka, Cher? Cher! Suko. Imong gi-imbitar si Cherry sa inyong party? Ha? Ngano ako mo siyang imbitahon? Di ba, best friend man ka mo duha? Ikaw gang imong pamilya. Mo'y gusto kong ipaila-ila sa mong boss. Unsa? Ay na lang kong pagreklamo. Kung maminyo na ganit ang duha, doon na nagya tayo pet name. Unsay pet name? Parehas anang Bebs? Honey? Igo na.
Pero palahi ta. Magkatawag yung ko ni mo eh. Wapaganit na magkasal, nagunahon na ka nag-pet name para nato. May nang human gyud sa tong kasal. Magtawganay dayon ta. Ikaw ang akong sangpiton og wifey. O ikaw ang akong sangpitog habi. Kagits lagi na yun ka. Unya, kung mag-away tang duha, ingnon ka na ako nga, animal kang habiha ka. Kagayan ka na umasuko, no? Pero, dili o di ginamahitabo. Nga naman? Kung masuko ka na ako, upoy-upoy lang siya habi. Aron di mamalikas ang akong wifey. Wag na akong ganahan ni mo eh. Basta karon sa bado ha. Ari ka sakay na ako. Si tiya ni mo og si Lukoy? May van man ang kumpanya nga mo ilang sakyan. Kauban sila si Papa ug Mama nimo, ingon man ang imong mga kuya. Imo lagi ang gipaspasan sa pagtudlo sa Lukoy sa pag-drive dong. Aron dali siya makatun siya. Misalig ka gyud ng tawhana. Tiya, kung di mo saligan ng usa ka tao, magpabilin yun siyang inutil. Ako nakita, tiya nga, responsable siya agaw Lukoy. Niya mo siyang gisultihan sa ato niyang lakaw karong Sabado. Oh, wa pa. Tingalig manghambog niya na siyang tsire. Na, mausa na akong duda. Kay baw kabayaan ng tawhana nga, nagpa-charming sa na siyang tsire. Oh, mas maayos sab noon. Wa ka mahadlok sa giyang yung tsiri kang Lukoy. Nga iya ning bayran bisag pila, basta tabangan na siya aron iya kang maangkon. Dili gid siya mo gipitik sa ko kasing-kasing tiya. Oh, hinuon. Unsa man day kalihukan sa inyong kompanya nga daw na may parte. Og excited ka kaayo. Unsa na, Jumel? Tingalig, dako ginansya nga mong kumpanya tiya. Og mi-share sa ilang mga empleyado. Unya, makahimo ka diya pagdaglaing bisita. Kami mang tanan tiya. Mao ba? Basta unya na pay bawas Lukoy ha. Kanang manlakaw na gyud ta nga kauban siya. Saan ni? Saan Gipahatag ng agaw ni mo, Jumel. Oh. Wa manggod ko no kay tarong polo shirt o garsones. Ako na ni tiya? Imo lang gina. Pero niya na naisulob kun iuban ka na mo sa pagpanimba. Pwedeng tanawin tiya. Kauig yun. Bahala ka diha, oy. Imo naman na. Pero maulagi. Unya na isulob kun iuban ka na mo simba. Uban ako si Cherry? Kapataya, gini mo niya ng Cherry, no? Nagitiya? Unya si Cherry, patay, sabi mo. Patay siya, eh. Wala na. Iya kong patyon, aron ni mo ulit. Ay, mahala diha. Nagpakabuang kag maayo ng Cherry. Pero si Cherry, gibuangan ni mo. Ay, ayos wala na tiya, eh. Nyag, maabot ang autong agaw Jumelo. Ako ginupasayo ang buyan na. Alam di, oy. Nanutang masuya man ni mo si Cherry. Nga kay bawa man na siya nga ikaw, driver lang. Hindi na tayo nag-istorya tiya, eh. Hindi na magatubang ngayon doha. Ano man? Sikiham tayo magbumba, eh. Kung yung posong pinalitag gaw, eh. Ay, hoy. Ayaw, nag-iuran, ha? Isulob na kung paubanan ka na mo pagpanimba. Uy, unsa man ang imong dadong? Cellphone, ma. Kanang bagkurong cellphone. Uy, diin man na nimo. Di na ako ginawat, ha? Ay, kaya nag-ingon ba da ko nangawat ka? Lain gugtuno ang imong pangutana, gud. Ay, wa magugkaan na ganiha sa imong paglakaw. Natural lang nga mahibong, yun ko. May boxing ganiha, ma. Free for all, ma kuno. Og ang premyo, cellphone. Og mao ni, ma. Mao ni ang premyo. Ikaw di ay ang nakadaog. Tuga-tuga silang sukol na ko. Nga akong kinaon ko mo. Nakatuga ako mapuntra, oy.
Ay, mo na yung daghang bunog ng imuhang naong. Bibi, dali, be. Ato na tambalan. Balan, good. Ako rin kaligo, ma. O ginigahuman ako kaligo. Wala na sa di mga bunog na ko. Ayaw lagi palabi. Kung magsigi ka ni anang imong bisyo, na madisgwapo yun ang imong itsura. Mayayaw ning naong nga, may. Huwag nakagusto. Ayaw pagsultian na, uy. Kung magsulob ka lang og tarong nga t-shirt, unya imong sudlayon kan imong buhok, hiaan ka ni anang artista dong. Mama ka manggod na ako. Mo nang imugid kong dahigon, ma. Pero katong akong crush, namili magdi-auto. Dong Renan. O siya na gaw? Katon ka drive? Hehe. Murag nakuangan ko gamay ka da. Murag maglisugi kog liko. Tungod niya akong bilbil ka. Masangit mo kong nubila ko. Hinay lang ko. Ang importante nga, nagkapandar kag sakyanan. O niya, way sabod ang imong pagpadagan. Way sabod nga. Pero may masabod kong tiyan. Dali rin noon kung tuluan, gaw. Gaw. Hinay ako na imong kagwapo, ah. Unsa? Ibugag yung tsire ni May. Ayaw lain na pagsabot ang among kasuod, ha? Ako biya na siyang kababata. Suod kay ming duha. Lagyan ha. Kibaw siyang ikakaw ta. Tagsapag yun. Huwag kita rin yung dagwaya. Pero nga nang wa mo siya makagusto na ko ka. Gaw. Ayaw pagtuo nga ang kagwapo o kagwapa rin kung sa tao ni mo. Batasan gaw. Kamayo na ko niya gawa. Di magiging ako siya bugal-bugalan. Pero may magiging ako siyang daigon. O paghuwat lang kun. Ayaw pagdali-dali. Maibol lagi na si Chiri ni mo. Basta, ayaw lang yun siya binastos eh. Hindi, gani ko makapugong gaw. Ako nang luguson. Kumusta na ang umabot ang wife eh? Wa pa lang gihapon. Mao gini akong ganahan ni mo eh. Mutugan yun sa tinuod. Pati ako imo lagi kong pinuangan da. Wow eh. Di ko magkamaong mo binuang sa kong OAO. Unsay OAO? One and only. Basta ikaw na mo sulti mo, tuo ba dayon ko? O tuo lang yun. Aron ta madali. Basta, ayaw yun to ka na ischires nung lakaw karong Sabado, ha? Nga nabutugaan man ko, igo raman kong giimbitar ni mo. Apil na gud ko anang giimbitar, unya manapagid kog lain. Luoy kay naghikay, kay maulay makahurot sa iyang giandam. May bahusap na ika, na? Kay Pawi, mangandam na lang kog irason kung may bawaan na day cherry, na ako rin imong giimbitar. Ikaw ug ang imong pamilya ang akong giimbitar. Basta man kayo okasyon sa inyong kumpanya, Mel. Nagkadungog ko nga among general manager. Naimo nang usa sa mga board of directors sa among kumpanya. Tingalig, blowout na sa among general manager. Kanya, apili ay me. Kuan mo gud padadom lang gud sa among pamilya. Ug kun kisa tong dunay girlfriend o ka boyfriend, mahimo sang dadoon. Kanya, may laban sila si Papa. Personal ko silang bisita, nali. Kamu, huwag yung mas sila si Tia Luding o si Agaw Lukoy. Nalipay sad ko nga kauban di ay si Tia Luding anang maong okasyon. Basta, ayaw ko diskuti si Chere sa maong okasyon. Kung wa pa ka makauyab, day, dili gud mabugto ang atong pagpaniudto sa kantin. Ikaw ra may dili na muuban ako, day. Maulagi kay nagipunan magud ang akong trabaho. Dili day nga akong pagpanguyab ang nakabugto sa atong pagsaw sa kantin. Paray gratong ako, day, we. Unya, kanus amang ko mamahimong maid of honor?
Wa pa man mo propose og marriage si Jumel, day. Kung mo propose siya, masugot sa edayin ka? Vibes man kaayo sila si Papa. Masugot yun ko, day. Oh. Hoy. Asa man ka? Kuan, ay gisugo man ko sa tumbas. Uy, mas kalimutan ako eh. Oh. Gisugo ka siya? O may gilikayan lang siya? Aw, kung nalain siya nga may relasyon mi si Jumel, siya sa isadan. Siya ba'y nag-apura na ako aron sukto na ako ang iyang kababata? Sakitan magyud ko eh. Basta maghiskot nagkasal si Annalie. Ingon na ni Ana sila kasuot si Jumel. Dili yun na ako madawat ang akong kapakyasan. Hi. Jom! Niya ang imong amiga? Taas yung office. Okay. Laos ko ha, Cher. Okay lang. Siya may imong uyab. Ha? Ahak ba yun eh? Timgid ko ka maumugamit ini hinampak ko eh. Sus, maglagot ini ko rin mo. Ako magigayantog ba? Pero, daghan ba isang bunong akong nadawat? Aron lang makaangko na yung cellphone na. Ako lang yun yung agot akon. Magpatudlo nung ko sa akong amigo, be. Flowers for you, my lady. Nagpaabot na ba ako ini? Tinood? Lagi. I love these flowers. Unya ang naghatag, why kiss? Oh? Kita unya si Cherry. Nga naman na ikon, magkakita siya. Uy, gusto na. Niya siya din paingon. Wow! Kanina sa flowers. Mauna akong paborito, day. Ako ning gi-request sa akong boyfriend. Request good. Bisag ako ginagituyo sa pagpalit para nimo. Ayan na lang pagreklamo, day. Uy, kaya tingalig, biyaan ka rin sa imong BF. Di siya na mahitabo eh. Ay, husta na ituod. Kamunduha pa. Libre mo ka rin sa pado? Mangimbitar unta ko ninyo. Ha? Dungan man kumundo ha. Ako, Anchel, nagkasaad bago ko sa papa ni Annalie. Nga, muadto sa ila. Cher, sorry yun kayo ha. Karong pa sa kami ingon. Okay lang, oy. Kung inyong i-turn down ang akong imbitasyon. Day, lisod yung kang i-turn down. Pero, mas lisod balibaran si Papa, day. Ay, okay lang lagi. No hurt feelings. Ayaw na ko, ha? Mel, mura magnalain si Cherry. Ay lang idibdib ang imong nabantayan sa mong amiga. Saon? Uwahay man ang iyong imbitasyon. Hinuon. Di kagid na ako ibaylo bisag BFF pa na ako si Cherry. Ikaw masay na kauna. Importante kayo alang kanako. Ang atong tambong ang event sa among kumpanya. Ila kong gibalibaran. Gibaylo lang ni Annalie ang among friendship sa iyang uyab. And to think, ako mo'y nakauna ni Jumel.
Jumel. Basta, gisakitan ko sa ilang pagpalipad nako. Sakit! Kamaawan akong gamay sa paggamit sa akong cellphone. Kinahalang pahimus lang yun ako maayo. Daghang gubunog nga natilawan tuod lang ini. Mubalik ko sa akong gikuhaan akong karton, Katong dito nga akong crush. Gusto kong makakuha ni litrato. Aron maoy kalingawan akong tanaw. Nga di maganda ko siya malimtan. Unsa naman, anak, anali? Doon na kay isulo balance sa party ugma. Hala, sapat doon naman di ay ugma pa, no? Uy, unsa? Di ka excited sa imbitasyon ni Jumel? Excited, uy. Ako kung gibalibara ng akong BFF. Oh, kinsa? Si Cherry? May laing pabagod kong BFF. Dugay na mi sa kumpanya nga among gitrabahoan. Kami ba yagit permi ang magsaho sa paniod to? Para karon ra na usab ang among routine. Nga naman? Ambot ba na tumabayhan na? Di naman makigsaho na ko sa kantin? Uy, tingalig, naibog siya ni Jumel. Siya'y nagpaila-ila na mong duha ni Jumel. Kababata man kuno silang duha. Duda ra ba ko sa iyang lihok ta, anak? Katong sa imong birthday? Nagduda ka? Oh, kinsa may di magduda nga iya mang tutukan si Jumel. Ay sus, para ka na lang. Aw, anak, di ka angay mo kumpiyansa na itong Cherry, ha? Duda jud ko. Naibog siya ni Jumel. Koy, hain man tong pinalit sa imong agaw. Hindi na paminaw ko, may tawag na ko ti ay. Muro magkukoy. Ayaw ko na koy kay na may kukoy ibit. Ako lokoy mo ko. Lagi ay sigsamok. Lokoy tiya. Kundi yok lang. Ana lang ko, lo, koy. Ana. Hain man tong pinalit sa imong agaw lagi. Tapos parador. Wa ni mo isukod. Ha? Ay, sukod mo na ko. Wa ni mo isukod. Wa lagi. Nga naman. Mabulingon pa naman to. Ha? Mabulingon pa naman to. Huwag isulog ko niya kung pabano dito sa simbahan. Maayo, kay mo yung giampingan. Ang ginatago to. Kumusta man ang imong pagtuon og drive? Wow. Dali na kay tiya. Huh? Kitap ra. Kitap? Pati ko. May na kong muliko tiya. May na kong mudisilya, mudimano, kauman. Kanara mo ron na imong panghambog, disilya di mano? Sorry, gusto naman palupa ng auto. Alanas kang amawa ba ni mo? Bita tiya krus sa magminyas Jumel o ka nang analik. Nanungutan naman ka. Ako may gay pa na ibo ni agaw Jumel. Sa ilang bagong auto. Huwag ang musakay ini tiya. Mo ang asawa ni daw Jumel, si Anali. Pero may gano'n na akong maligdog ko ani permit tiya kay sakay mas Anali. Niya magpahumot ko. Nga naman? Aron ka na sa Anali. Sakay silang auto. Lain sige, manimaho ko niyang. Ano? Isalig ha ni Jumel si Analing ay kay mo drive? Mga na gusto ni agaw Jumel tiya. Anong marumil mo ni Jumel ay? May gimingan ko itong rumil ko. Huwag labing ganahan ako, tiya. Kanang tuyoon ginakong mag-atang siri ba? Mag-atang sa kasakyan, niya? Mag-atang sa kasakyan. Niya? Ano pasakyan sa kanali? Hoy, maunay dili mahimo. Anong magbuot mong gawin? Ano di ba mahimo, ha? Nausa na may lang opisina? Akong inos Jumel, ha? Akong inon, nga mangita na lang sa glaing driver. Itaa?
May abot na gina akong gikahinaman. Angon sa man? Sabado man ron, di ba? Aw, karon man di ay ang parte sa iyong kompanya, no? Mo na siya. Usaman, imo na bang isultihan siya agaw lukoy nga kauban siya sa turong lakaw? Wa pa. Ako na isulti niya siya. Oh, may pa. Naglagot ra ba ko anong babuya? Nga naman. Ingon na, kung maminyo na ko numos anali, siya imong padribon sa bag-on niyang nimong auto o ang sakay si anali. Ako bito siyang isultihan, anak siya? Naglagot ko. Kay tuyoon ko na niya nga ipagawas ang auto kanang mag-atang og sakyanan si Cherry aron iya sa ding pasakyon. Ay, kabalaga may tungod, anak siya. Kung maminyo namin si Anali, ako gapoy mo hatod niya siyang opisina. Pero, kung gusto, ganit ang trabaho si Anali. Unsa? Gusto kong mo relax si Anali. Aron mamaplis na siya sa una ng mga anak. Iga, wa pa ka gani makapropose kami yun ni Anali. Nangandoy mdag anak. Tuod, no? Pero maabot lagi hapon ang higayon na siya. Ang akong cellphone. Ay, ang akong uyab. Nanawag lagi ka. Ready na ka? Ready na, basta ikaw. Isa mo, di ko ka-in love ni mo. Paibugon kita ka, Permi. Ganahan sa kay ko. Ready na ko, Mel. Ikaw? Anahon ka na ko. Magsunod ang van sa kumpanya nga sakyan ni Tia sa kong agaw lukoy. Mana sila sa inyo. Aron pagkuha si mong papa o mama, iguman sa mong mga kuya. Dili ka ako mauwaw sa imong mga boss. Hangtod na ang mga kauban ni mo. Manugtaong mauwaw ka. Iniksoda to, ina ko bakakon. Mapuno kag sa pagdahig. O ako may mong escort. Proud kay ko. Kay may nga magiging ako magkauban nga magkamaogi kong mamili o girlfriend. Mayo kay kamo artik, uy. Artik, good. Kisa man ang mo ingol gatik ni akong love ni mo, ha? Saan man ni mo, be? Patyo ni mo. Di, uy. Akong gitikon. Sige na. Lady of my life. Hapit ka na nagwapiton sa inyo, ha? Abi ni mo, excited na ba kay ko sa ato rong lakaw? Excited? Kay nganong hangtod ang akong pamilya, imog yung giimbitar. Pantay ka na ako, ha? Kung doon na kay gimmick. Lokoy, kaligo na dito ka. Isolob tong... Ha? Nyara ko maligo. Isolob tong gipalit sa mga gagaw. Kay ikoyog ka na mo sa pagpanimbaron. Manong pagpagwapo, ha? Ha? Nagunay? Nga naman. O ano si Cherry da? Di na siya kita sa kong gwapo. Anong milakaw mo to siya, tiya? Labing maayo. Nga naman. Uy! Hala! Kagwapo ko sa akong boyfriend. Ang kinakusgan magod ba akong gisulob? Mao nang gigwapuhan ka na ko. Murag special gining atong tambungan da? Special yun. Kaya mutambong man ang president sa mong kumpanya. Hangtod pa ang mga members of the board. Hala! Di ka ta mauwaw? Uy, ako lang pa sa loobon og barong si Papa. Bisag kung sabay isulob si mong papa, mulutaog yun ang iyang pagkadisyente. Niya narong taod-taod sila si Chaloding o Gagaw Lukoy. Humanam ka sila gilis. Ganihara. Uy, gipareserve juday ning lamisaha para ato? Dudagi ko ining Jumelda. Murag doon na gini gitago na ako. Di lang ikaw, day. Kamis, tiya.
Hilom dia, uy, dili ka ikaw rin nagduda day anali. Doon na yun ni gitagong bataa, da. Muta sa niyang isulong tiya eh. Ako niya buo na. Uy, halok, uy. Buo na ako lagi. Sa'yo, god, kauwaw, uy. Ayaw pa kauwaw, yung may gagaw, ha? Muot Agwantahan ng kainit. Limuot. Ayaw nagsaba, kay murag sugda na ang programa. Ay, yan eh. Hain man da ay si Jumel. Galit pa lang siyang nawa. Good afternoon, everyone. Tingali mahibong nganong dunay party karon. Bitaw. Yes, bitaw. Naibaw naman tingali mo nga ang inyong karong general manager. Mubiya na siyang katungdanan. Dili kay gipapahawa siya, kundili. Mubiya siya alang sa usa ka promotion. Mamahimo na siyang member of the board. Kini nga tong event karon, maingon na tong welcome party sa mupuli kaniya. And we are very proud to present to you our new general manager. Nailhan na siya sa iyang kakugihan. And many times he contributed his knowledge aron mapalambo pagyud kining maong company. Without further ado, akong tagon ug ipaila kaninyo our new general manager, Mr. Jumel Castro. Thank you, sir. Last week pagyud ko nagkadawat og memo nga ako'y puli sa tong general manager nga karon member na sa board of directors. Pagkasayod ako sa maong promosyon, nakaingon na ikos kong galingon nga mamahimo na kong magminyo. Tugote nga akong tawgon ang bugtong binuhat nga gusto kong ikauban sa tibok kong kinabuhi. Wailain, si Miss Annalie Mundigo. Uy, ang atong mga president ng atong kumpanya ang milakaw ug may mikuha sa kong love of my life. Mga kasama, mauna nga akong love of my life nga kauban sa tong president, si Miss Annalie Mundigo. Uy, kuya, hawa ko din eh. Magkumari na day tayo ni Ma'am Luding. Lipay kay ko, pre. Kay ganahan man kay ko nga si Annalie ang maasawa ni Jumel. Nganong naapil man ko ini. Imo pag kong gipasaka. Actually, sidihang gipaybaw ko sa kong promosyon. Nakaluksog yung ko sa kalipay. Ug nakaingon ko nga magminyo na gyud ko. Mga kasama, sorry lang yun ha. Pero, mao na yun niya ang akong chance. Nananghid ko sa itong mga big boss nga ako ning buhaton ug silang tanan dakong uyon. Ilang ulit mo na. Ang inyong nadungog nga kanta, mao nga mong theme song ni Annalie. Og nananghid pagyud ko. Ug willing kay silang mi-cooperate alang sa musunod ninyong masaksihan. Mel, usaman eh. Nauwaw na ba kayo ko? Ay, saba. Niya na paingon din niya nga mong general manager nga mo akong gipulihan. Unsa man ang iyang da? Presenting to you the bouquet and special engagement ring. Kuha na ko ang sing-sing sila. Okay. Mel, usaman eh. Huy, nga nung miluhod man ka. Annalie, will you marry me? Yes! Yes, Mel. I will marry you. I love you. Bakang ilunggaw! Mel, I love you too. Mga kasama! Hilagaw! Ilagaw! Ay, pahilagaw! Hilagaw! Luha!
Why hilakay? Luha din sa kalipay, mga kasama. Ako pasalamat sa tong president ni atong kumpanya o sa tanang members of the board. Silang pagtabang nako. Aron makahimog yung kuning maong proposal. Magminyo na gid mi sa akong love of my life! Iniwag mo sanang isipin Ingon ka tiya, manimba pa. Kaom lagi atong gitambungan ka. Kanya, samandi ka? Sidi ko. May kaduha na ginin akong balik anong punta na akong plato. Kilamiin niya. Wa ka maibog sa imong agaw, Lukoy? Ibog eh. Indot kaya yung isolobo. Unya, pertip yung dakos ni Anali dito stage. Magminyo na sila. Masunod ako tiya. Hilom di ay. Sa ko imong ibuhi sa mga asawa. Busgon ako sa akong mga halok. Yay. Nga, paunlanon ako sa akong tiyan. Libre na siya kutsol. Asa nga mawag yun ni mo, Lukoy, ay. Oh, unya ha. Kanos aman mo, Mama Jumel? Papa, sad, uy. Bago pagani kong nahuwasan, nagisgot na kagpamay. Kinalang mamay dahil, Miss Tia, Anali. Aron, wifi na ako isangpit ni mo. Wa pagiday mawa ng ato niya tinawganay, no? Di gina mawa, no? Kaya tinudon tamang yun ang pagpakasal. Sus! Artista man di ay mo din, no? Pagluhod ni mo, dali sang may bukad ang tarp nga dunay nakabutang dito. Nga, will you marry me? Hindi agito sa ko mga big boss. Congratulations, Jumel. Wadyo ko masayop sa pagsigig tambag ni Anali nga sugton ka na. Unya, pakaslan. Salamat kay sir. Uy. Sir? Sir, good. Papa na, Jumel. Pero imo ganing pahilakon si Anali, igo kayo na ko. Magbasol kagyud. Ug nganong nahimo kunimong ugangan. Ngano ka do? Tugag ang kuno cellphone. Pero, di ko makabasa. Di bigid ko makasabot. Ay, patudlo lang good. Bright manggod ka, dali kang makasabot. Bright? Sa ko di, bilis akong ka-bright ma. Kung di ko ka maumabasa. Dili pa man tingali uwahi ang tanandong. Di pa uwahi ang tanan. Magpatudlo gug ka. Hinay-hinay lang ba? Kayo ba ilabay na cellphone na? Ayaw. Gipuhunanan ba yan at ni mo bunog? Kung imo man lang ganit ng ilabay, ihatag na lang na diri nako. May na lang na ba na ako'y matanaw-tanaw? Ma. Ngano do? Kumaong ka mo basa, no? High school graduate man ko dong. Kamao kaayo. Mahimong imo kong tudluan? Ay, uy! Nanugong dili. Pero walay singkahay, ha? Nganong imo mang gipahunong ning auto? Akong gipahunong. Aron masuno na kumayo ang umaabot na kong wifi. Naanasab ng imong karomantiko, ha? Wa pa baya ko makagit over sa nangita po. Imagine, imong yung kong gipasaka sa stage. Inyo pag yung president sa kumpanya ang mi-escort na ako. Ilam tong gusto. Si Mr. President good ang nihangyo nga siya mo escort ni mo. Kaila di ay siya na ako. Ako mag-iingnan nga way laing gwapa ang ako'y kuyog.
Mao na si Anali. Kabuang gining akong hobby to be, uy. Wifey og habil niya itong ganay. Unya, dugay pa man ang atong kasal. Di, uy. Sunod si Mana, ako na hang yun si Tia nga mamay namin nimo. Ha? Sakto na tingali na ako natigom. Aron di ka magmahay nga nagpagkasal ka na ako. Simple lang gud nga kasal. Mga paryente re atong imbitahon. Uy, di na mahimo eh. Unsa? Musugot ka nga kung magkauban? Nga dili sila imbitahon? Magpaingrandi gid ka. Unya, huban sa atong kasal, wala tay kwarta. Magnanga na lang unya ta. Di na may tabo eh. Basta, ingrandi man o dili ang atong kasal. Kinahalang di mo ginmalimtan ang adlaw, din giusa na to ang atong relasyon ug ang atong kinabuhi. Imo sang ipanghambog ni Cherry ang imo nakita sa parte nilang agaw ni mo, Jomel. Di, oy. Mahimo ka na nimo. Anong manghambog mo ko, tiya, ha? Para sa uban? Sila mo yung makabenepisyo. Ang akong ipahambog ni Cherry, tiya, ang akong kagwapo. Hilom di lokoy, oy. Maritis ka gyud. Maritis ang taon ko, tiya, nga laki man ko. Og, di na mauy ako ngan. Sila mo, chismoso. Ambot na ko'y pasabot. Maritis ka. Lida sa naman tayo. Anong imo mo kung ikaw dito, ba di ka mo dahig na ko? Hilom, oy. Kung saan mo na ko pagdahig ni mo, koy. Ngawa man kay nabuhat nga nakapahimuot na ko. Be. Sagdi lang diya. Karang adlaw. Limpyuhan ko ng tibok ni mong bahay, tiya. Limpyuhi, gid. Ha? Iapil na ko yung mong warto. Ha? Pagbantay lang ko niya. Tingalig, maslay ka tungod sa imong warto. Ha? Maslay ka sa imong kwarto. Kay? Tingalig, maslay ka, inisod mo sa imong kwarto. Onsa? Ay. Tiya, pangandam ha? Karong Sabado, mga tuta silang Anali, aron mamahi. Dong. Ganahan kay kung magminyo na mong dos Anali. Pero, dong, di man kumakamauan na in taon? Sabutan na ko na to kung asang simbahan mi mong pagkasal si Anali o ang resepsyon. Nala, sige. Bahala na. Basta karong Sabado atong pagpamaying Anali, ha? Hoy, Lukoy! Uy. Naa si Jomel? Hi, my loves. Sabadya, tamparusun tanong ka. Sayo Ay, guba akong adlaw, ha? Sa'yo tong milakaw, my loves. Sus. Wanon ka din ka tong Sabado na. Kaya nga naman. Gwapo unta kay ko. Kanong sagot taong ka na gwapo, uy. Ako mangisolo ang pinalit sa kong agaw. Mo ding gipalitan kong bago kay manambong ni mig party sa kumpanya ni agaw. Nagparty silang kumpanya? Ay, mo dito ila kong gibalibaran. Kaya doon na din sila ilaing party nga tambungan. Para man to nila ang mong party chair. Aliman ka? General manager na kung agaw silang kumpanya. Ug dito bigyan nagluluho si agaw Jomel. Aron mo hangyo ni Anali nga magpakasal na sila. Kanang moingon si agaw nga, will you marry me? Unsa? Suko ka? Ngano ko masuko man ko? Ako lang, wala ko magkasapos imong gisulti. Mauna nangutan akong pinakalit. Nari pangutan ng pinakalit? Hoy, Lukoy, tarong ako, ha? Tarong unti ka? Sige, tindog. Maglingkod mo ka, maglisod kung tarong mo. Hilam diha, uy! Unsa itong imong gisulti? Nangutan na si Jomel nga to ni Anali kung kanang, will you marry me? Guham na yun mo, tanap yun ka. Magminyo na lagi sila. Kaya ipatindog man ni Anali akong igagaw. Ingon si Anali, yes! Na yung lakos na sila. Kiss, gamay. Magminyo gud ay sila? Yes. Ibo ka? Minyo sa tang duwa. Kaluod ni mo, Lukoy, uy. Kinsa? Ang baboy. Ang baboy day, abinakulat ko. Kaya ikaw man bitaw. Kaluod ni mo. Uy, Sherry!
Cherry! Cherry Bam! Anong biya man ka, hoy? Ay, giyahag biya eh. Pero may lagi ni buhat ng Cherry. Ano kang biyaan mo na yung kuhanin niya? Mababag ko? Shit! Oh, ang akong cellphone. Ay, ang akong BFF, si Cherry. Daichir, nanawag lagi ka. Inyo man kong giblind. Ha? Ginawa man ko ninyo itong anis sa tinuod. Dagan pa mong pasangil. Daichir. Pagkasabot kayo ko, na out of place ko sa inyong gitabo nga party. Ang ako lagi kayo usan. Lain man ko inyong balibad sa akong imbitasyon. Dai, kadayo taragod. Ayaw lang kalain. Kay hangtod ko, wag yung kumasayod sa nangitabo. Mauragay... Sorry, Day. Wasa ko'y katungod ng mga explanation nga ng inyo kong gilimdan. Ay, okay na na ako ng inyo kong baliparan ba? Kay kinsaram sa kong mamugos ninyo. Inyo lang ta kong gitukanan sa tinuod. Kung wapaday ko tukanin ni Lukoy nga nagmaris proposal des Jumel ni mo, inusinti ko. Dahil nagtugan ko ni mo sa tinuod. Wag yung kumahibaw nga ingo ni ato ang mahitabo. Hinuon, mahimong nakasa ko. Kay giingnan ka man ako nga may sabot sila si Papa o si Jumel. Day, sorry gid kaayo. It's a prank! Kaya nag-sorry ka na ako, oy. Naskamti ka, no? Ha? Happy! Kay ko para ni mo, Day. Sadang itong anan ko ni Lukoy sa panghitabo. Kato nahitabo sa inyong party. Pwede na ko lipaya. Hindi ba nga, ako ba nagsigulog ni mo nga magminyo na mundo, ha? Dahil ayan ni mo, day, oy. Nahasol ba yagig ko, ha? Abi na kong nahiubos ka yung tinud-anay. Mahimo ka kung mahiubos akong BFF. Ako maghay imong maid of honor. Of course. May lain pa ba daay na akong tunay nga amiga? Ikaw, gyud ang akong maid of honor. Unya. Kana sa man nagkasal. Mamay pa sila si Jumel o si Tia Luding. Ilan ang sabutan kanus agad ang among kasal. Uy, paibaw na yung kuha. Aron ko makapangandam. Of course. Ikay una na kong pahibawon, Dutcher. Mamay na day sila si Jumel. Oh, hila na pamayan ang akong amiga. Sakit ha, uy. Pero dili ko makatugot na magdugay ang sakit na akong gibati. Kinahanglan ilang bayran ang pagkagisi sa kundugan. Ako may nakauna kay Jumel. Pusa angay lang nga maako si Jumel. Kinahanglan ka rin sa barot siya. Mamayan na ta silang anali. Sige. Adlokon man tanim mo. Ganahan gud kay ko nga si Anali mo imong maasawa. Ang nakadaot lang. Hindi ko ka maumumay. Ay, pag-una-una na siya. Magsabot ako taon sa date.
O asa nga simbahan mi kasla? Kanaragod siya. Oh, okay. Ikuyawan lang siya nalida. Oh, nga naman? Gitawagan mo siyang Cherry. O gisudyaan, nga nung wa siya pahibaw nga mag-marriage proposal ko niya. Oh, diin man sad siya may bawa ng Cherry, ha? May lain pa? Gikang agaw lokoy. Hagay! Daan pagid ko ining lokoy. Di, gyud na siya kakumpiyansahan? Asag dilan siya. O hinoon, may katawam ko kalit si Cherry kay na-scam ko no ang akong lady of my life. Sino scam? Nailad ko no siya anali siyang sudya. Nalipay ko na siya nga, kaslo naming diwa siya anali. Ayaw kumpiyansa, Jumel. Ha? Dako gyud ang akong duda dong. Nga gikaguol og nahasol pag-aayo si Cherry sa inyong kasal ni Anali. Lain na. Oh, unsa may nakalain? Yun ini ni buhaton makahimo ko litra nga A? Oo niya ba maglinya day? Kinahanglan makamao kang mulinya. Aron nga makasuwat kag litra nga A, B, C, D ug uban pa. Inuang ni. Dong, ayaw ko pagsapot-sapot dong rinan. Gusto magka kang makaton. Di na ko ma. Oo, asa man ka? Mugawas ko. Hapit na sa banginit ang akong tingkoy na. Isod na yung makaton nagbasa eh. Musuwat. Pailob lang ko dong. Mubalik lang ako ganahan ko ma. Magpalabay lang ko sa kainit sa kong Sa kayo po sa nahitabo na ko. Same ka ni. Akong cellphone na. Ay, ang akong hobby to be. Nanawag man ang akong hobby. Askang nindota paminaw no eh. Ingon ini na permi ang itubag na ko wifi ha? Kung manawag ko nimo. Badya uy, huwag pagalit na makasal. Magpakasal magita ba? Muna akong bestiya sa inyo karong Sabado aron mamahi. Unya na lang ta magtawag ganay, kitingaling masuhong. Wa na magkapugong sa tong kasal, wifi. Unya na lang lagi ta magtawag ganay, anak, kay masuhong niya. Murag, feel ba yagin ako nga duday mo babag sa atong mga plano? Unsa? Laki. Tinod na nga wag kay laing uyab. Wa lagi. Ikaw pag yun. Pa? May plano pa di ka may taglaing uyab? Wa, uy. Mamahay na ko. Walang tingali ka masayod, no? Pero katong nagatubang ko sa mga kaubanan ako sa kumpanya, katong misulti ko sa mic ba? Pertibian akong kulbaad to. Og nangamong ka. Maugi among plano nga pasakon ka sa stage. Diha pa mawa nga akong kulba sa dihang imo kong gituparan. Mura kag dili general manager na ito higayuna? Wala ko mahinumdum. Kung siya ako ranggo na ito higayuna. Ang importante, nga madungog ko ang imong yes sa akong marriage proposal. Tinuod yun ang gitambal ni Papa nako. Nga dili ta kuno kabuhian, kay swerte ka sa akong kinabuhi. Imagine ang akong hobby to be usa ka general manager. Inspired lang ko tungod mo. Hoy, dugay ka na sa inyong kumpanya, no? Basta, lucky girl ka alang ako, wifey. Ayaw ba ako pahila ka, ha? Di, uy. Pahila kong tagyo ka? Nagibaharan na ba ko si mong papa? Ikaw rin buhaton kong inahan sa kong mga anak. I love you so much, Mel. Nganong ni po rin. Di na ko siya makita. Ang damon ng cellphone, be. Karon kung magawas ka na siya. Ako dahil siyang picturean.
Aron doon ako'y picture sa akong crush. Oh, na siya. Bigawas. Ako siya picturean, be. Hoy! Usira! Ang gikauban sa akong crush. Pudagan ko. Ayaw pagdagan! Hoy! Ayaw pagdagan, hoy! Mel! Ngano ka? May nagbido ang kudak ni mo. Ako kapason. Ayaw ha? Ayaw. Mangitag yung kag signos, no? Hapit na bayat takasla. Tingali ko sa mahitabo ni mo. Pero iya kang gipicturan. Pasag di lang good. Para picture lang. Tingali bayag. Ipagawa niya silang iring. Wifey, dili ni katawanan, ha? Oh. Tingali ibaligya unya ang imong litrato. Calm down, okay? Kung tinudaan nga sindikato to, maamong ka lang. Kay mahimog daghan siyang kauban. Sige na, dali na. Mamalik na ta sa sud. Animal tong tohan. Ipapangita ko sa taga-NBI. Kutasay. Abi na kong mga pulis na bigo ko na. Natuban yun ang akong panganday. May picture na ko sa akong crush. Udalay ko pa uli. Kaya akong tanaog maayong akong crush. Unsay na itabo? May lalaki panggong nakita si Jumel. Gipicturan ko nuko. Unsa? Nahandok si Jumel na tingalig ibaligya atong nagpicture na akong akong litrato. May katarungan ba si Jumel? Hi, Miss Jumel. Ay, nakiksulti pa sa amigo niyang NBI. Unya, saman, na may unga ni mo ang may picture ni mo? Wa sa blagi. Mga to naman gud unta Miss parking lot. Og may una ko ni Jumel. Unya, mo sa pagduol sa tao. Nagkabantay na dae si Jumel at tawhana. Wa ka makamayong sa mga tao, day? Wa, lagi cute. No, lisod yung kayo ng gwapa ta, no? Dali kayo negosyohon. Ha? Ayaw naging kumpiyansa, wifey, ha? Nga nagihimo magiging mong issue katong nagpicture na ako. Oh, tingali ganahan na gid siya nga mo picture na ako. Ug usa man niya ang picture. Ay panghalukod sa iring. Ngayon niya, no? Iring na iyang patanawon si mong picture. Kulatahon una ko siya. Uy, tinudaan na ng imo, ha? Sa higay nga madakpan siya sa mga NBI. Ako gising ipapreso. Mel, gusto na ha, gusto na. Siloso di ay ka? Pinangga ka kay nako. Unya, binuangan lang picture-picture. Mahal ka kay nako. Enough na, Habi, okay? Hindi ko gustong ma-stress ka. Wa pa baya mo mamayos tiya sa bay. Kinahanglan nga legal na gyud ang sangpitay na tog habi og wifey. Sige, dool diri be. Kadang mahanggap ko ang imong kahumot. Oh, nana, dool na kayo ko nimo. Tingaling madisgrasya ta ha. Di gina mahitabo, wifey. Kinahanglan magkasalo na tang duha. Aron ako ka na gyud. Wa na laing magkaangko nimo. Ako ra. Binakog magdugay kag pauli. Wa baya ko makaluto panihapon para natong tulo. Ay kabala ka may tungod sa panihapon siya. Mayo mang order ta ba? Order god. Kinahanglang healthy foods ang kanunay natong kanon. Aron kanunay lig-on ang atong immune system. Kinsig ka itong lalaki, no? Na nagpicture ni Anale. Unsa? Ano ko lang yung kayo? Ngawa kumudungan sa paggawas niya alaligri, ha? Unsa ba nagpicture?
Kuan mo dya. May lalaki lagi nga gigamit ang iyang cellphone. Iyang gipicturan siya nali. Dali na kong gisna pero midaga rin noon. Sa ato pa, doon nagyo siya daot ang tuyo sa akong mahal. Jumel, dong basta kaslunon rabagan ni. Dool nas disgrasya. Patyon ko ang upasipa ni Anali. Wow! Gikalitan na ganin ako yung picture. Pero, milutaw gina yung kagwapa. Ang katamis niyang pahiyom. Buwang nga ba ay? May kusog ba ng kuba sa kong dughan nun? Ni Arabanday ka din eh. Ah. Kesa pa nang imong gitanaw? Ma, tanawa ma. Me, uy, kagwapa gud niya. Mauna siya ma ang nakapabuang pag-ayos sa kong kasing-kasing. Paminawa ma. Paminawa, kusugay ang dungkaob sa kong dughan. Paminawa. Saong gud nako pagkadungog nga naaraman nimo ang imong dughan. Ang biram kamot ma be. Naibutan ko din sa akong dughan ma. Di ba kusog kayo ang kuba ma? Ang lungkaob. Tuod da. Dorinan. Naibaw ko ma. Di ko angay niya. Ay, wak manggod ko'y gisulti. Naibaw ko. Una na si mudughan. Di ba sad ako ipamugos ang akong gipati nga to ining bayana ma. Basta lang ko. Doon na ko'y picture niya nga ako matanaw-tanaw. Akong cellphone. Ay, ang akong habit to be. Ako panggigakos ang flowers nga imong hinatag. Oh, tinuod? Pagit ako ko, be. Kalilta, akong pislito ng kamera. Manawa gani ko, pislitag apil ang kamera. Ganahan kay kong magka-video call tang duha. Tanawa, kita na ka? Wow! Naatod si mong dughan ang mga flowers nga ako hinatag. Nasina ko na? Kinsa may imong gikasinahan? Ang mga flowers. Uy, nga naman. Ang siya may naa sa ibabaw si mundugan. Ako unta to. Hapit na. Ha? Hindi ko man sa atong kasal, imo na ko. Ug mahimo mo na bisan unsay gusto nimong buhaton nga rin ako. Mamain lang ka, Miss Tia, eh. Aron magkasalenta. Mabuang mo kung magunahuna ni mo. Ate. Di, uy. Anaon ti ka, ha? Ari, kinagatang na sa papas pultahan. Ay, paita. Dugaya sad mo abot sa Sabado, eh. Aron mamain na, Miss Tia. Ikaw ba? Mara magdi ta pirming magkita, uy. Bato nilang yun ang pailo, ba? Gipaabot ko ba ang gisaon ni mong kasal? Wow, ha? Bride-to-be na gyud ang akong amiga. Gikuyawan baya ko, day. Malipay magkakauban ni Jumel. Malipay, uy. I love him so much. Love, mansab ka sa akong kababata. Pero day, kung magminyo na ka ba, lahi na gyud unya ang imong kinabuhi. Oh, lahi na gyud, day. Kaya si Jumel naman ang akong main attention. Saan ka na ko siya sa pag-atiman, no? Makamauman ka maglungag. Kay bao, day, uy. Aw. Kay bao, magani ko maluto og sudan? Well, ordinary rin noong sudan lang akong maluto. Oh, mauman di ay na. Di away problema. Ang akong gikahadlukan, kay tingalig siloso niya na si Jumel. Karon di ay, dili day siya siloso?
Day, nakasiguro gyud ko nga doon na pa'y batasan si Jumel nga dili ko kabisado. O ka na nga akong gikuyawan. Kung tinuod kang higugma niya, andam siya mo sabot nimo. Ug andam siya mo pailawom sa imong kamaldita. Di ba ya ko maldita? Patug-ana gyud na si Jumel ha? Kung wa bagi siya laing girlfriend? Unsa? Tiya, ugma mo na gid ang gikahinaman kong adlaw. Kaysa pa doon na ugma. Ugmamay na ta sa ilang anali. Sakto gid ka, tiya. Time pa unsa man. Wa ka mangimbitar og laing tawo nga makatabang nato sa pagpamay. Hindi naman tingali na kinahanglan, tiya. Uy, tingalig lisod-lisoron ta sa amang anali. Ha? Nagkasulti man ka mo sa dihang mitambong mo sa party. Dili ba? Pari og mari na may inyong tinawganay? Oo, hinoon. Matinod-ano ng atong tinguha nga mamahimo kong asawa si Anali. Mahal ko ang ilang anak. Busa na ko ako pagtuo. Nga wa tay masugat ang problema sa ato niyang pagpamay. Nga ko manggunggi panagan-an dong. Kawa may usa na to, good nga makamaong mamay. Di ba tingali kinahanglan magkamaog ito, tiya? Musulti ng kutas tong tuyo. Matinod-ano ng tas tong tuyo. Wa man tingali problema. Ang importante, nga matakda ang among kasal ni Anali. Hoy! Unsa to? Koy o hoy? Hoy, oy, okoy! Ha, ngano akong Serena? Cha? Ikaw ha. Sige lang gigikag. Pagkaroon ingno na. Kasi pagkaroon ingnon ba? Sige lang ka pabilib nga wakay gusto na ko. Maniman day, ganana kay kamuhag na ko. Ay! Kaluod ni mo, oy! Luod gid ko. Kaya wa mo kamugakos na ko. Hilam di ay! Lakos na. Hoy! Hilam ba? Ay kung na Ay kung na pagtanaw. Hiwi ng naong ni mo, yung bakba ni mo. Hoy, paminaw! Ano ay? Asa na itong imong iyaan o igagaw? Ano wa magkapauba na? Tanam ka na ko. Ato pang utahan na nila. Oh, ano? Ikaw may ako nakitaan din nito. Labing siguro, wato sila manimba. Sa? Wato sila manimba. Papanon mo gikuan nila kung manimba sila. Kaya ko no, mahimo kong tao. Mabunutan ko no ko. May ginaibaw ko. Magtuosap ko nga, magsimba di ang mga tuan, mo padulngan, yada ito, kaon di ay. Waday ka nila pa ibabaga sa sila? Pero bisag wa ko nila pa ibaw, naibaw kong asa to sila. Asa man? Mutanagi ka? Ang sa gani! Mangadto to sila ni Anali, kay Mamay. Usa? Olo, usok. Say usok! Suko ka? Ha? Ano masuko man kuno ko? Hoy! Wa ko maibog ana ilang pagpamay, oy! Oo, wag ko na siya maibog. Lakaw dito, hoy! Hoy! Irichi! Suko! Ay, hala no? Wag ko na siya maibog. Pero kusuging misirit pa doon sila, ha? Naibog yun ka ang tinudan na si Cherry sa kong gaws, ha? Oy. Anali, naunsa man ka? Ha? Ni ana sila paingon nga ni pa. Unyag nga no, na paingon na sila din eh. Anong matarantar man ka? Pa, mamahay na sila. Uy, ready man ka kang magmenyo, ha? Nga magmenyo mong Jumel. Anong ingon ana man ang imong reaksyon? Gikulbaan ko pa, uy. Pa, magminyo na gyud ay gyud ko. Unsa man ha? Pagtarong di Anali. Unsa man yun? Desidido kang magmenyo o tawgon ako si Jumel aron di na lang mopadayon sa pag-ani aron sa pagpamay. Ayaw pa, uy. Sagdi lang sa gugo pa. Sige. Unsa man magkuha kog tubig.
Unsaon man nimo ang tubig? Kung ipainom nimo aron makarelax ka. Ingon ni di ayong bation sa pamayaan pa. Adtuan na lang ang imong inahan og maoy pangutan na. Sakto na ka ang pagkaon nga atong gidadong. May litson masabja. Pagmahay kang lokoy, ngawa na to iuban. Magdalaglaw-gaw si agaw lokoy tiya kung atong iuban. Tiya, ikaw gisulti ha? Nga di dugayon ang kasal. Nga humani atong pagpamay, bisag sa sunod buwan, kasal dayon. Sakto na di ay kasbaladong. Igo na tingali na akong tinigom tiya. May trust fund masab ko nga, gibili na ni mama o papa. Kung magkamuritsing, mahilabtan ko to. Wada ito ni mo mahilabti. Tiya, ako ning gipadagan sa bangko ang maong kwarta. Aron sigurado yung mutubo. Maayo kay nakahuna-huna ka ni anak dong, Jomel. Sa ato pa, wada kay problema sa imong kasal. Nga nang may gasto pa magyug ka. Nadapag yung kaglitsyon. May nang di bagkutoy ang atong tiyan. Mintras, sabutan na to ang atong kasal. Oy, kaning, ani lang noon ta sa lamisa magsabot. Samta mga ta ba? Bida. Gigutom na noon ko nagtanaw sa inasalda. Okay ra gyud kon ani lang ta magsabot. Kining, di ra ba ko ka maong mamay? Diretso na lang ta sa pagsabot. Kano sa agyod ang ilang kasal. O asang simbahan na o asasad ang resepsyon. Nagduda na ko da. Mabdos ba ka ni nga akong anak nga dinalian ba ng sabot? Di uy, mabdos ko taon. Si Jumel mo ay nagdali. Ma, dali na yun. Nga naman ha, dong? Tanawa, ma. Tanawa. Kabasa kayo ni? Imo man lagi ning pangan. Kamauna di ko musuwat, ma. Pastilan, anak na ninguha sab ka nga makamaod judayon ka. Makamaon na sad kang mubasa. Basta simple lang, ma. Dali ramang basahon. Makatrabaho ni ko ini, ma? Oo, uy. Mahimo ka na mo trabaho kay mahibaw naman ka mo fill up sa form nga ipasuwat unya sa kumpanya nga imong applyan. Ay, bida. Giusikal na ginako ang panahon na. Nananaayaw na lang pagmahay. Nakatun ka na hinuog suwat og basa. Paningkamot lang nga makakita ka dayog trabaho. Natuman yun ang imong gusto, no? May nang didugay ng ito kasal. Og, kinahanglang muhire tag wedding planner. Aron, mo ni muhikay sa tanang tong kinahanglanon. Yung man sa mga decoration. Dagan ka kwarta? Di kaayo. Pero, ako nang giandaman ang ingon-ini nga sitwasyon. Tingali bayag makautang kag dako, ha? Aron lang igastos sa tong kasal. Tingalig, masakripisyo na hinuon ang panginahanglan sa umaabot na itong mga anak. Di ka na may tabuk, wifey. Basta, buhaton ko ginang tanan. Nga di ka magmahay nga nung ako mo iyong nabana. Ug labi pang dili magmahay ang atong mga anak. Nga ako mo'y nahimo nilang daddy. Okay na, General Manager. Huwag na ko'y reklamo. Ay, kareklamador ni akong wifey, eh. Ako na yung ipost sa social media, ha? Ang umabot na itong kasal. Shit! Proud kayo si Annalie nga may post o ba ni Jumel? Couple to be Jumel and Annalie. Pah!
Nagpagarbo mo? Kaayo ba yung ilapay ni akong cellphone eh? Tinuod yun ang gisulti sa tambok. Ngayon lakaw sila si Tia o si Jomel kay namahay sila. Shit! Nganong ato magipost ang nangitabo sud sa inyong pamay? Nga naman di eh. Tingaling makita ni Day Cherry. So what? Unsay so what? Ano mahadlok man ka? Ay, nagduda magkikuba sa iyang mga reaksyon. Mura bitaw masuko kung maghisgot ko natong duha. Pero mukha tinuog katawa. Ingnon pa ko nga na prank ko. Ay, lagi na siya tagna. Kung di ka mo post nga umaabot kang si Mrs. Jomel Castro, ako, mo'y muhimo, ana. Ako na lang. Bisag mag-usap pagkasuko o kasi na si Cherry, wa siya mahimo. Kaya ikaw may akong gikog ma. Gianugnan lang ko sa among kasuot. Kung maminyo na ta, asa man ta mamuyo? Sa amo, good? Na? Oh, nga naman. Magkaduol na ginoon ming duha. Wifey, tingali bayag. Imo lang ng una-una, ha? Close biya mong duha. Sa diyang ako siyang giingnan nga siya'y kuhaon akong maid of honor, mura siyag nakugang. Missing ka. Noon, iya dayon ang gibawi. Kailam nga ka ni Cherry. Close ko kayo mong duha. Tingalig, gisongog ka lang siya mong best friend, oy. Ay, maayo unta. Animal, si Jomel lagi nag-post. Mrs. Jomel Castro to be. Kipalagot mo ko ini mga tawana. Primero, ang nahitabo sa ila tingali tong papamay. Gifocus pa yun ang mga food nga daan nila ni Jomel. May lechon pa. Karon, si Jomel na sa mi post. Iyang ipagarbo ang umaabot ka Mrs. Jomel Castro, si Annalie. Pagmahay ko ba ya, uy? Ganun ipaila-ila ko si Annalie kan Jomel. Malingaw sa tagtinandaw ng cellphone. Labi ng mga dagkog kaon. Inaham sa tawag kaon nun. Uy. Saan ni? Ang akong crush. Niya yung picture. Pero, nganong may tupad na siyang lalaki. Gigunitan siya sa lalaki. Muramnig. Maong niya ang lalaki nga bigukod na ko sa diyang akong gipictura ng akong crush. Ako ko nabasahon ng caption, be. Ako lang yung paningmaon pagbasa. Kung di makaya, ako tagod sa Mama Mercy aron mo imubasa para nako. Abot nga monay ang umaabot nga Mrs. Jomel Castro. Dili magminyo na ang akong crush. Di ko masugod.
Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Mga kasama at tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Dito sa ating daigdig. Mga listeners, ang ato ang part 4 na no, sa Ikaw ang akong kinabuhi, no? Sa sunod simana na po tingali ta maka-upload sa sumpay ani part 5. Ay, kasunod naman ta ni sa live streaming, no, sa DWHP kay bag-o man nga drama, no. Nya gawas ng aning mga karaan kay kuan mo apas-apas ni kaya ako maninggian naman na magsubay labi na ning Kalag Nicolas na drama. Daghan kay kulang jud mga kalisan sa episode, no. Batingala mo ba? Balbalol na ko ninyo, no, sa mga naminaw, no. Sa ang Kalag Nicolas sa to ang John Kent Anota. Daghan kay kulang ni. Pero ako lang yun ang i-upload kay sayang man og di ma-upload, no. Kay na may uban nga nag-request ani gud niya i-upload ko, no. Kay wa sila kay bawas sa katapusang sumpay ba, no. So akong i-upload part 2 na ta di ay, no, sa Kalag Nicolas. Kami na po ang part 3 mga listeners, no. Sa ani nga drama part 5 na po ang coming, no. Mga to mga listeners, kay hapon na, no. Hapunan jud. Thank you so much for watching na tong tanan, ha. Salamat sa inyong pagpaminaw mga listeners, labi na sa mga listeners nga OFW. Pimo kanunay o kitang tanan. God bless ang tanan mga listeners.